Imong pangalan dayon, imong pangalan. Na, dili na lang ko mo witness ay. Awa na lang dayon pa eh. Ay magdakop ko sa imong utot. Flashback. End of flashback. Ah, kinsa man tong mga witness dai, paling ko na dai, paling ko siya mag-witness dai. Oh, Lampoy. Oh, si man kap. Ay, Lampoy, ikaw dai mag-witness dai. Witness lagi ko. Wow! Tarungan ang witness ha, basig di na mao ha. Tarungan kina. Ko gani nakita nga nangawat si Wigis manok oh. Amo ba? Nya, nganong naman ka diri? Nganong lingkod man ka diha? Unsa man ni si Kapitan na gipani gani ko aron mo witness ko. Wow Tarungan ang witness ha, sure ka ikaw gyud nakakita. Unsa man? Patakar ka sa imong witness ha, ikaw gyud Wa di salig ni si kabalo ka nganong naa ka diri sa barangay hall. Nganong mo witness gani ko no nga gikawat ni Wigi ang manok no. Sige, kita ka na imong papel imong gunitan. Kana imong, oh, kana ba? Kani? Tumo na imong panumpa ha, kana imong gikuan na nga tinuod ha. Sige ha. Sure ka nga nakahibalo ka nganong naa ka diri? Mo witness gani oh. O, sige, bantay ha, tarungan na to na. O sige, tindog, tindog na diha kay mo witness ka, Sige. tindog na. Kay manumpa ta. O, itaas sa imong kamot, taas ang kamot, taas. Dili lang duha kamot kanang isa. Kanang isa ba? O, ay ayaw kanang tuo. Kanang tuo may pataas. O kana. O sige, ready na ka? Ah, sige. O, basahan ang nasa papel mo. Sundan ha. Insulti ha, sundan ha. Ako, Ako si si imong pangalan. Imong pangalan. Dili. Ikaw ba? Ikaw? Ikaw. Dili ako. Di, ikaw ba? Dili, dili. Dili. Dili lagi. Ay, Unsa man ni si Kapitan oy? Dili man dili akong pangalan Lampoy man. ano mo kana pero dili mao lagi. Sige be, sige be. Naunsa naman ni si Kapitan oy? Sige be, tarungon na tabi, usba be, usba, usba. Sige be. Sige. Ako Ako si si imong pangalan. Imong pangalan. Dili lagi, imong pangalan, imong pangalan ba? Imong pangalan pangalan Imong lagi. pangalan lagi. Imong pangalan ba? Imong pangalan. Ay imong pangalan Kapitan. Dili lagi, imong pangalan ba? Imo ba? Imong Ah, sige. pangalan. Akong pangalan. Yung nag imong pangalan, kada imong pangalan ba? May imong sulti. Ay. Tara, tara, sige. Sige, usab. Imong Imo laging pangalan. Naunsa naman ni si Kapitan oy, nalibog naman ko ani oy. Anong malibog man ka nga ingom nang ko nga imong pangalan isulti. Ingon gani ka no, imong pangalan no. Okay, pero kanang imong pangalan isulti ba? Imong pangalan mo imong isulti. Sige na, sige na, usab ta. Sige na lang oy. Sige, ako Ako si si Okay, imong pangalan, imong pangalan. imong pangalan. Sabi na silang pay. Sunod sa ako ba? Naunsa man ni si Kapitan oy, nagsunod ra ba ako sa imo? Sunod lagi pero dili mao. Imong pangalan ba? Ingna nga imong pangalan. Imong pangalan? Sulti nang imong pangalan dili lang imong pangalan. Dili. Adili. Imong pangalan isulti ba? Unsa man gyud Kapitan ang Sunod sa ako ba niya isulti na imong ngalan, imong ngalan ba? Sige, sige, sige. Sige be, last na lang be. Sige, mundula ka be. Ako Ako si si Sige, pangalan nimo, pangalan nimo. Pangalan nimo. Langat nagpangalan nimo. Unsa man ni si Kap Pangalan lagi nimo. Dili ako pangalan, imong pangalan ba? Akong pangalan. Dili lagi imong pangalan ba? Imong pangalan. Im Eh, imong pangalan dayon, imong pangalan. Na, dili na lang ko mo witness ay. Awa na lang dayon pa eh. Ay magdakop ko sa imong utot.